patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. 15 kasintumbati COVID-19 positive sa Talisay City, hingpit na nga nangaayo. Pagkuha og Travel Authority, mahimong sa police stations na lang. Backride sa motor, gitugot na sa mga lugar nga sakop sa lalawigan sa Sugbo. Wapay labot sa Cebu City. Pipila ka apektado sa pandemic crisis na nikay-sikay sa unsang paagi. By local, auhag sa mga mandawihanon. 77 nga COVID-19 survivor na unta, namatay human kalit nga nagluya. Sunod-sunod nga mga pagpamusil, natala sa laing dapit sa Lapu-Lapu City. Ang padayong serbisyo sa GMA Regional TV, subay sa 70-year sa GMA Network. Ilailaho ng voluntaryong serbisyo sa estudyante sa quarantine checkpoint, kapina sa duha ka buwan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sa labing unang higayon na miabot na nga to sa 15 ka mga COVID-19 patients ang nakarecover sa Dakbayan sa Talisay, din lakip kanila si patient number 2 nga kapinso sa kabuan nga na-admit. Musumada na sa 18 ka mga COVID-19 positive ang nakarecover. Apan pipila sa mga naka-recover, gilain una sa laing facility, samtang gilockdown pa ang mga sitio diin sila magpuyo. Si Lian Singkulan sa report. Napun-an og 15 ka mga tao ang naka-recover sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Matod ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer, nga musumada na sa 18 ka mga tao ang nangaayo. Lakip kanila mao si patient number 2 nga taga Barangay San Roque nga moabot na sa 34 ka adlaw nga anaa sa isolation facility. Gidugang hinuon niya nga halos sa mga bag-ong recovered patient mga asymptomatic, diin may uban daling naka-recover ug may uban usab nga nataod-tauran. Lahi-lahi gyud sila nga batch, no? So pasabutan na nga ang uban naka-recover dayon, ang uban dugay pa. Pareho sila tanan nga asymptomatic. Wa sila cough, wa sila fever, pero ang uban mas dali sila naka-develop og kanang antibody against the virus. Samtang gipapauli na ang ubang recovered patient sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay nga may voluntaryong mo-extend o pipila ka adlaw nga home quarantine. Samtang ang uban gilahi lang una og laing facility, gumikan kay ang dapit nga ilang paulian, naka-lockdown pa man. Sila ni negative na sila, ang kasagaran na ato nila kay gikan sa kanang lugar nga among na lockdown, so Lunis pa pohon ma-open, so di po namo sila mabalik kay na lockdown pa man. So amo lang ipasabot sa ilahaw, sa ilang pamilyang. Mas daghan ang mga recovered patient, itandi sa napo ka mga pasyente nga nangamatay tungod sa COVID-19 sa Dakbayan. Diin sagad sa mga nangamatay, aduna nay daang balatian kon pre-existing conditions sa wala patakbuy sa COVID-19. Uban ni Renante Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Sa mga adunay motorsiklo, tugutan na unya sa lalawigan sa Sugbo ang pag-backride subay sa gipagawas nga executive order ni Cebu Governor Gwen Garcia.
base sa Executive Order number 19. Tugutan na unya ang pag-backride sa usalang katao o kinahanglan way bayad dinhi mga ningil og plite. Nakigatagbo si Governor Garcia uban sa magkadagkuan sa LTO7, LTFRB7 ug mga mayor sa mga component cities ug pangulo sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter. Mato ni Governor Garcia nga subay sa Republic Act 4136 o sa desisyon sa Korte Suprema mamahimong maka-backride sa motorsiklo ang kabanay o kauban baka sa trabaho. Gikinahanglan usab nga mag-helmet apan mamahimo lang epektibo kining maong executive order sa gobernador kung mapasa sa unya ang ordinansahon nga tukion pa sa provincial board atol sa special session ugmang adlaw. Subay gyapon sa isyu sa pag-angkas sa motorsiklo ang dakbayan sa Mandawi. Magpaabot una sa desisyon sa kauluhan kabahin nini. Kung hinumduman sa miaging sesyon sa konseho, napasar ang resolusyon nga formal nga naghangyo sa Interagency Task Force nga tugutan na ang pag-angkas sa motorsiklo. Mato ni Attorney John Indo Ibanez, mas maayong paabuton una ang tubag sa IATF kabahin nining maong hangyo. Magpabilin una ang status quo sa IATF order diin dili pa tugtan ang pag-angkas sa motor. Nag-follow magudta sa directive gyud sa national. However, atuan na lang po gihuwat ang katong request sa council nga ilibkas tong directive sa DOTR. Mao na lang toy ato ang gihuwat gyud. Alang sa mga adunay tuyo sa Land Transportation Office kun LTO Region 7, abli na ang ilang mga buhatan. Karong adlaw ang Cebu City District Office giablihan samtang ang uban nga mga buhatan kagahapon pa bukas gawas lang sa Toledo City. Samtang gipasabot sa mga opisyal nga adunay limitasyon sa ilang serbisyo tungod kay gipatuman nila ang health protocol sama sa social distancing. Sa buhatan sa Dakbayan sa Sugbo, ang renewal sa registration gi-prioritize ang nag-expire na sama sa nagtapos ang plaka sa 1, 2 ug 3. Samtang nagpadayon ang operasyon sa LTO batok sa mga violators. Tungod lagi sa gipatuman nga order sa DOTR, naay social distancing ang capacity katunga ra gyud. Experience gud may og hinay pa kay bako pa may pagsugod sa atong transaction. Hopefully inig-bounce back sa ato ang system mapaspas na ma-accommodate na mo og igug daghan ang ato ang mga kliyente. Sa pagkakaroon ang nagpadayon o katong naapay deputation order nga ang uban nag-expire na og May 30. So ang katong uban nga ang ilang deputation until December 31, padayon pa silang nagpanakop karon. Hayan ba sa dali na ang pagkuha og authority to travel human gidesignate sa Police Regional Office 7 ang pag-issue nining police offices o mga police station sa matag dakbayan ug kalungsuran. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, tungod sa kadaghang mga locally stranded individuals, mihimo karon og mga pamaagi ang Regional Joint Task Force COVID Shield aron mas mapadali ang pagproseso sa Travel Authority. Sulod na sa pipila ka adlaw nga gidagsa sa daghang mga tao ang Lapu-Lapu City Police Office dili aron maglukat og police clearance apan aron makakuha og authority to travel. Usa sa mga sayo nga milinya dinhi si Jason Jimenez nga taga Cavite ug may gibisita lang nga higala dinhi sa Lapu-Lapu niadtong unang semana sa Marso. Apan naabtan siya sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Okay lang, talagang gano'n kasi sunod tayo sa patakaran. Sama ni Jason, buot usab mo pauli ni Ramonito Hopia sa Surigao City, kansang kompanya nga gitrabahuan dinhi sa Lapu-Lapu. Nahunong ang operasyon sukad pa niadtong Marso 15. Kini libre ni kay amo ning kontrasis gikan dun sa barangay. Nya pamasahe di man libre. Ngita sa trabaho para pamasahe dia. Mato ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, sukwahi kaniadto nga mulanat pa og duha ngadto sa tulo ka adlaw una makuha ang authority to travel, karon sulod lang sa usa ka adlaw mamahimo na nila kining makuha. Gikinahanglan lang nga kumpleto sila sa ilang mga rekisito sama sa certification gikan sa barangay nga napaubos sila sa 14 ka adlaw nga home quarantine ug kini dili suspected o baka confirmed COVID patient ug may medical certificate. Kagahapon, may pagawas og direktiba ang Police Regional Office 7 nga gidesignate na niini ngadto sa City Police Office. The City Director
can now issue the travel authority outside Region 7. Samtang Bob alang sa mga locally stranded individuals, kansang mga residente sila sulod sa Region 7, mamahimo nilang makuha ang ilahang travel authority sa 12 nga police station. Ug so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Land Transportation Office LTO-7 nangayo og legal opinion sa ilang uluhang nga buhatan kabahin sa lakang sa lalawigan sa Sugbo nga magtugot na unya nga adunay mo backride sa mga motorsiklo. Samtang Cebu City Mayor Edgardo Labilla malaumon nga paminaon na sa DOTR ang iyang apelasyon nga tugutan na ang pag-backride sa mga motorsiklo. Ari ang report. Until mo gawas na siya nga balaod, lisod para namo muhimo og komentaryo. Di sa ko makaingon nga di mi manakop, di sa ko kaingon nga magpadayon mi musupak. Gipasabot ni Direktora Victor Kaindik sa LTO-7 nga ubos ang ilang buhatan sa Department of Transportation kun DOTR. Iyang gipatin-aw nga ang ilang uluhang buhatan maoy makadesisyon kabahin sa executive order ni Governor Juan Garcia nga nagtugot nga adunay maka-backride sa motorsiklo ug sa pandayong ordinansahon nga mopalig-on sa iyo sa gobernador. Nagkagawas aning papel, amo ni karong i-forward dito sa atoang central office aron mangayo mi ugiya sa ilaha unsay angay namong buhaton. Giulagway sa direktor ang no backride policy nga igo lang magdepensa sa mga tao nga hitaptan sa COVID-19. Samtang pabor nini ang mga pasahero ilabi na nining panahon sa general community quarantine nga lisod kaayo ang kasakyan. Lisod kayo pagsakay. Nga may man to nga makaangkas sa siyang bana kay makuha hatod manggod siya. Ang asawa rin na ay kanang na tuyo sa ato bisinahan niya karon labi na way sakyanan. So kinahanglan jud niya ihatod nas bana aron nga makaadto siya kadto sa iyang trabahoan. Sa iyang bahin, malaumon si Mayor Edgardo Labella nga paminaon sa DOTR ang iyang apilar nga tugutan ang angkas sa motor alang sa miyembro sa pamilya. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Mandawi, gidasig sa mga opisyal ang publiko nga mapalit sa mga local products. Inay sa mga produkto nga gikan sa gawas. Dugang detalye sa report ni Nico Serino. Sukad nag-ECQ si Ginang Susan Codinera, ana-ana naninda daplin sa daan sa barangay Gizo, Mandawi. Sa iyang sakyanan, ingon man e-trike, gidisplay ang mga baligya nga prutas ug utanon. Matod niya, kinahanglan nga manikay-sikay aron makakwarta pang konsumo sa pamilya. Aduna unta sila unit sa public utility jeepney apan nakaparada ra karon kay di pa makabiyahe bisan kun naka-GCQ na. Pangonsumo. Maulang sa sir kay amo agad sa una piyud niya wala pa man di pa man pwede kadagan. Kumusta ang halin ti okay ra ba pa pati ra sa malito? Okay ra man sad sir. Makahalin na lang sad nga ginagmay igo ra gyud pud sad. Sagad sa customers, mga silingan ug mga nanglabay nga mga sakyanan. Sa sesyon sa konseho ni atong Lunes, giauhag nila ang mga Mandawihanon mag-buy local. Sa gipasar nga resolusyon, tambag nila suportaan ang mga local businessmen, mga micro, small and medium enterprises. Mamahimo kini pinaagi sa pagpalit sa mga local products ug mga serbisyo, lakip na sab mga delicacies. So na to i-upstart ang atong economy kay malit nga po tag-imported mas may nga buy locally so ato tong gibalik ang be nationalistic, buy the local products kanang ginagmay kanarong mamalit ron ta des daplins danay da kana malig itlog, prutas, utanon kana na lang. Aron makabot kining katuyuan sa pagpamalit sa local services o products, giauhag ang Mandawi Chamber of Commerce ug bisan ang Mandawi PIO Office pagpahibaw sa mga Mandawihanon pinaagi sa mga advocacy campaign. Suportado sab kining maong lakang sa ehekutibo aron mulagsik pagbalik ang local economy.
the board of brand sa enhanced community quarantine ug kita mismo no mga consumers ug kita nga mopalit ato na lang po ng tabang nganhi sa ato mga kaigsunan nga mopalit tag local kay to jumpstart our economy lisod kaayo bitaw nga nang open na sila nya way mopalit mosamot na hinuon og down. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa Silingang Lalawigan, sa biliran sa Eastern Visayas, 11 kaso sa COVID-19 natala sa lungsod sa Naval. Mismo si Mayor Gerard Espina ang mipahibaw ni ini. Sa social media post sa Biliran Island, gipahibaw sa mayor nga nag-edad og 19 anyos ang 11 confirmed case sa COVID-19 sa lungsod. Ang patient number 45 usa ka lalaking tinun-ad nga taga Kalumpang Naval sa Biliran City ug usa sa mga locally stranded individual kun LSI. Sa pakisusi na sayran nga niadtong May 9, gikan siya sa Baguio City. May biyahe paingon sa Manila ug napaubo sa quarantine facility dito sa Kauluhan. May abot si patient number 45 sa Naval niadtong May 27 sakay sa usa ka public utility vehicle agi sa Katbalogan City dayon sa Tacloban. Subay niini mimando si Mayor Espina nga ipatuman ang lockdown sa tibuok lungsod sugod kagahapon. Ngayon po, ang pasyente po natin ay inilipat sa isolation facility at ang ating mga frontliners po at kung sino man ang mga nakasalamuha sa ating pasyente ay i-isolate po ngayon. Ning pagpatuman sa General Community Quarantine sa Lapu-Lapu City, nakasinati og sunod-sunod nga mga insidente sa pagpamusil. Subay nini mga personel sa kapulisan gi-realign. Si Luan Mirondinas sa report. Gihaya karon sa ilang panimay ang biktima nga si Ryan Danyo, kawani sa Engineering Department sa Lapu-Lapu City Hall, human po sila patay sa duha ka wa mailhing mga lalaki samtang gatrabaho sa poste sa suga sa Kulis Sitio Kauswagan, Barangay Bangkal niadtong Lunes sa udto. Birthday kadtong adlaw sa iyang ikaduhang anak, busa ingon na lang ni ana ang gibating pagbangutan sa iyang asawa. Kinsa tulo ka buwan usab nga nagsabak. Pag namatay sa sakit kay murag mayungon ta nga dawato lang nato hingunani nga patay nga pusil sakit ni kaayo pa. Ang Station 5 sa Lapu-Lapu City Police blanco pa sa pagkakaron tungod kay way nadawat nga hulga ang biktima ug naila kini nga komedyanteng tao ug walay kontra. Sa susamang adlaw gipusil patay usab ang usa kay Edwin Paderanga sa Sitio Tigkahon, Barangay Bangkal pasado alas 7 sa gabii. Pagkasunod gabii, laing insidente na usab sa pagpamusil sa giilang si Leo Duhig, 18 anyos. Sa sunod-sunod nga mga pagpamusil, parehong wa pay matumbok nga sospek ang kapulisan. Gitan-aw karon sa kapulisan ang posibilidad nga susamang grupo ra ang responsable sa upat ka pagpamusil tungod kay pareho kining migamit og 45 kalibre nga armas ug nahitabo sa Barangay Bangkal. Mao pa mo ang gikuan ang motive karon pero baka kuani kanang naikasuko yun man ba kay kasagaran daghan kayong kuan kanang fired bullets ba. Nagkuwang karon og mga pulis ang Station 5 aron unta mopahigayon og police visibility. Gawa sa mga checkpoints sa Barangay Pusok, gipabantay usab ang mga pulis sa 38 ka mga konfirmadong kaso sa COVID-19 sa naasoing barangay. Nag-request na gani ko sa headquarters og additional personnel nga magbantay sa mga positive cases, ma'am, sa mga balay sa positive cases kay wala na gyud tay mga bira nga personnel. We will review our strategy. Then we enhance also our deployment. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda. 193 pa lang sa kapin 1,700 ka mga tricycle ang nakabiyahe sa dakbayan sa Talisay. Si Lian Sinkulan sa report. Pipila pa lang ka mga tricycle sa dakbayan sa Talisay ang nakabiyahe sa gagmayng kadalanan sa dakbayan. Apan gitataw ni Jonathan Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang 8 pesos nga plitihan kaniadto karon tag 15 pesos na.
Usa, ngadto sa tagduha lang ka mga pasahero ang gitugutan sa matag tricycle. Gipaniguro usab sa City Toda nga mosunod sa health protocol ang mga tricycle driver sama sa pagbutang og plastic aron mapatuman ang social distancing. Samtang matud pa sa usa ka grupo sa mga tricycle driver nga napo pa sa 40 ang nakabiyahe kanila. Ilang panghinaot nga masayon unta ang proseso aron mas dali kini. Ang among mga membro apurado kayo nga kinahanglan ma-release ang permit para makabiyahe. Dili lang ta milisulisulon sa government unta. For example, parehaan ng pangayuan mi og renewal sa franchise, signal light, unsa may igastos mga operator ani. Nya ang mga papilis namo nakapending pa sa City Toda. Nya unsa may among kaunon everyday namo ani. Gidugang sa hepe sa City Toda nga 193 ka mga tricycle ang natugutan ng makabiyahe o gikatakta usab nga karong adlaw nga mapun-an gini. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista. Kung ang ubang mga estudyante nagtambay sa balay karong quarantine tungod sa mando nga magstay at home, lahi kining usa ka third-year college student sa lalawigan sa Bohol. Ug kung ngano atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Giilangaw sa mga frontliners ang kapulisan ug kasundaluhan nga moatubang kang bisan kinsa. Ilabi na diha sa pagpaygayon sa checkpoint. Sa dakbayan sa Tagbilaran, Bohol, lakip sa mga magman sa checkpoint ang mga volunteer nga mga college student. Usa kanila ang 21 anyos nga si Arnold Estoque, criminology student ug ROTC officer sa usa ka universidad sa lalawigan sa Bohol. Usa usab siya ka Philippine Army reservist. Sugod niya itong Abril 14, lakip si Arnold ug kaubanan nga mususi sa mga musod sa dakbayan. Kung kompleto ba sa mga requirements sama sa quarantine pass, nakasulo ba og face mask o guban pa. Nabala ka man sa karisgo, apan ang kaikag nga makaserbisyo. Rason kung nganong excited si Estoque nga mo duty matag adlaw, bisan pa weekend. Ika ni Mayor niya, ni-request sa seminar, ni-request sa CDC, then gitawag mi o 50 personnel nga mo volunteer willing juga di juga madlok basta naalang ang karunay sa ang Ginoo. Si Estoque usa sa 50 ka mga volunteer nga gilangkuban sa mga tinun-an, mga magtutudlo guban pang mga professional nga mga Philippine Army Reserve. Matod di Estoque nga mas mitaas karon ang iyang respeto sa mga law enforcer. Kinsa gikinahanglan kayong mupugong sa ilang emosyon, taliwa sa mga insulto ug kasaba sa mga motorista. Kanang mo resist nga usay makapasakit sa mga frontliners. Usay usapo na sa low moral nga nikamot may para nila po. Para sa mga tao, andam ko mo sakripisyo. Lisod kayo ning pagbolunteer as a frontliners kay mabalaka ang akong pamilya. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok o kini ang akong GMAR TV presents. Pabilin nga naka-lockdown karon ang moabot sa 57 ka mga parimay sa barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandawi. Kining video kuha sa usa ka lumulupyo nga nalakip sa natanggong sa ilang dapit. Ilang reklamo nga ika-23 ka adlaw na karon apan wa pagyud tangtanga ang barikada sa ilang dapit. Matud pa layo pa usab ang ilang bahay sa mga bahay nga nagpositibo. Panghinaot nila nga matagad kini sa local government unit ug mabuksan ang ilang lugar aron makapanarbaho sila og balik. Laing information nga nakuha sa RTV Balitang Bisdak, mireklamo usab kabahin sa giingong pagpadlak sa usa sa ilang mga sityo sa Mantuyong gihapon. Gipasabot ni Attorney John Edo Ibanez nga ang pag-lockdown sa lugar gumikan sa contact tracing. Dili lang sa bahay nga nagpositibo kundi sa mga nakontak nini. Iyang gipasalig nga abagahon sa syudad ang ilang panginahanglan. Dili sa gyud ta kaingon nga after 14 days pwede na libkason ang lockdown kay pareha ato. Paglapas 14 days na napoy laing 8 ka book ni positive. Actually what we're doing is dili paglisod-lisod. Kay naman tayo gipanghatag pon nga lockdown kids, stay at home kids. Ang atua is to prevent people nga mo gawas-gawas bitaw knowing nga naay daghang ni positive diha nga area close proximity. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, ipahibaw sa Provincial Health Office nga may panaw na ang 77 anyos nga lalaking kanhi survivor sa COVID-19.
Nadala na siya sa kaniadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan nakauli na sa lungsod sa Siaton. Apan nagluya og nadala sa Siaton District Hospital og nagkabsan gyud sa iyang kinabuhi. Samtang dugang unom ka mga bag-ong kaso karon ang nagpositibo sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental. Mato ni Dr. Liland Estacion, Ground Commander sa IATF Negros Oriental, usa sa tulo locally stranded individual kon LSI nga nagpositibo babae ug nag-edad og 11 anyos. Duha usab sa unom nga kabahin sa 164 ka mga tripulante sa panagatan nga gikan sa Palawan ang positibo. Samtang ang ika-unom OFW musumada na sa 17 ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental. 3 kanila mga tripulantes panagatan. Hinoon, mga asymptomatic ang dugang unom ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Ang kanang isa ka 77-year-old nga patient, gikan na siya sa Vicente Soto. Niuli na siya di na sa Siaton tungod kay nang negative na siya dito, gi-release na siya, gi-discharge. Pero pag abot niya sa Siaton, medyo nagka-problema siya gamay. I-refer unta to diri sa INOPH pero ni-expire siya dito lang sa Siaton. Dalit sa Kapuso Network ang init nga mga balita ug serbisyong tinud-anay dili lang dinhi sa Central ug Eastern Visayas kundi sa tibuok nasud ug dito sa North and Central Luzon gipakita sa balitang amiyanan ang kinasing-kasing nga panerbisyo alang sa mga Pilipino. Si Chelo Valiena sa report. Isip kabahin sa pagpasalamat karong ika-70 katuig nga anibersaryo sa GMA Network, gipanguluhan sa tropa sa Balitang Amiyanan ang pag-repack sa mga regalong nga idalit sa atong mga kapuso. Lakip sa matag relief packs ang mensahe sa kalig-on sa matag kapuso. Ilabi na karong nakasinati kita o pandemya. Isip usab kabahin sa health protocol, karon nagpadayon pa ang community quarantine, gipahigayon una ang disinfection sa Maluod Elementary School sa Dagupan City. Nagsilbi kining venue sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Gipatuman ang social distancing, naka-face mask ang mga residente o gipaubos-sab sa thermal scanning sa wa papasudla sa venue. Pinaagi sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Nahatagan og food packs ang kapin usa ka gatos ka residente sa Barangay Maluod. Maraming salamat po sa GMA Regional TV sa inibinigay niyo pong tulong para sa amin. Malaking tulong po ito para sa amin. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po kami sa Kapuso Barangayan on Wheels, GMA Regional TV Network. Dahil sa dinami-dami ng barangay na pwede niyong piliin at pwede niyong bigyan ng relief, Maluod ang napili ninyo. Malaking tulong to sa ating mga kabarangay na isang kahig isang suka. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Tungod sa pagmino sa pinahanglan na sa mga buwak at tungod sa quarantine protocol, pungpong sa mga buwak ug mga utanon ang nalabay na lang tungod kay nangalaya na. Si Faye Marie Dumabok sa report. Dulaan sa tunga sa milyon ka pesos sa alkansi sa pamilyang Layson. Kay wa naman mabaligya sa carbon market ang gitanom nilang mga buwak. Sukad gipatuman ang enhanced community quarantine sugod niadtong Marso. Nakansela rosab ang mga gisaarang binulto nga mga bulak nga paliton unta alang sa mga fiesta, Flores de Mayo, kasal ug nagkadiya pang okasyon. Mao ta ri timbawi namong mga mananumay og buwak in town. Dako-dako ingon 400,000, 500, katunga abas milyon. Tig-ang kataan og mga buwak si Marites sud na sa dugayng katuigan. Kinsa ditugan nga nangalaos ang ubang igbabaligya nilang mga buwak. Kan sigid ma'am niya ang uban nalabay. Labay gid kasagaran sa ubang buwak. Mi barato karon ang mga buwak ug halos katunga tungod sa kamino sa demand. Ang gerbera ug rose nga tag 150 pesos ang dosena, karon tag 75 pesos na lang. Sama usab sa mga bulak, adunay mga utanon ug lamas nga nalabay na kay nangadao tungod sa kamino sa palit. Apan ang presyo sa ilang mga baligya misaka og tag 10 og tag 20 pesos matag kilo. Itandi sa naandang presyo. Apektado ma'am oy. Kay dili man kayanog anhi ang tao. Wa man sa may markansi kay kanang mo pato ginagmay sa among pantinda, di mo naman sa markansi.
Di man sa kumubulto og palit og daghan. Apan pareho sila nga mas nipili nga diha na lang una mamaligya sa daplin sa daan sa barangay Pungol, Sibugay, sa dakbayan sa Sugbo, kaysa mobalik sa pagpaninda sa carbon market. GCQ na karon ma'am, kanang mahadlok gyapon may maninda didto sa kanang kuan Freedom Park. Kay dili na to kabisado man ba ang mga tawo man ba dibet na to makita ng sakita. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Usa sa mga apektado nga panginabuhian ang pagkaunan sama na lang sa kinaham nga pungko-pungko. Karon subli nang matilawan sa ilang pagbalik. Ani ang report. Sa Fentus Menya, napanhaw ang mga pungko-pungko nga maoy panginabuhian sa gagmay mga negosyante. Ana ang mga syai, chicharon, bulaklak o uban pa mga finger food nga maoy madali-dali sa mga customer apan gidili gihapon ang dine-in. Diin, take out lang. Kuha nila og temperature gamit ang thermal scanner o pag-disinfect gamit ang alcohol alang sa mga customer. Asa karon sir, dawat ni og kuan delivery og kaning order pick up lang. Barato siya sir, affordable siya ba? Di lang sa mga empleyado, at the same time sa mga estudyante. Kaya sa una, pag lockdown, dagan sa estudyante diri. Sa matag stall, maniglahi usab ang tag-iya. Samtang admitido ang mga naninda nga gamay pa lang ang mga suki nilang nibalik ug palit po sa apektado ang ilang kita. Ida ko halin ng sunang, halin ng direct ni 12,000 ana kada isa. 12,000 kada table ana. Gumana lang 5,000 na lang. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website si GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang among official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dangko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nelsaro. Maayong hapon mga kapuso.